Gawa sa pagkabanhaw ni Jesus sa Easter Sunday, ang Holy Thursday o Maundy Thursday mao usab ang importante, komplikado ug mahinungdanong selebrasyon sa simbahang Katoliko. Karong adlaw ang giilang nga Huwebes Santo diin gisaulog ang institusyon sa Eucharistia isip tinuod nga lawas ug dugo ni Hesukristo. Ingon man, mao usab kini ang institusyon o sakramento sa pagkapari. Gitawag kini nga Maundy gikan sa pinulungan nga Latin nga mandatum o command sa English nga nagpasabot nga sugo. Mando ni Hesukristo ngadto sa iyahang mga disipulo nga love one another as I have loved you. Dinhi ni mando ang atong labawng makagagahom nga higugmaon nato ang atong isig kaingon sama sa iyahang paghigugma kanato. Paghigugma nga iyahang gigpakamatyan aron mapapas ang atong mga kasalanan. Atol sa katapusan nga panihapon o mas giila nga Last Supper, gidalit ni Jesus ang iyahang kaugalingon isip sakripisyo sa Paskwa. Gihalad ang nating karnero ug nagtudlo nga kinahanglan nga susama nga paagi og sakripisyo nga sundon sa kaparian. Ang Huwebes Santo usab mao ang adlaw diin na namilit si Kristo ngadto sa iyahang mga tumutuo o gitagna nga usa kanila ang magbudhi diin itugyan siya sa mga Romano nga simbahan. Tibuok kalibutan ang mga obispo ug mga pari mag-abo sa ilang mga lokal nga katedral sa buntag sa Huwebes Santo aron isaulog ang sakramento sa pagkapari. Atol sa misa panalangin ang chrism oil nga mao ang gamiton sa bunyag, konfirmasyon, ingon man ang hilog sa masakiton. Ang paghinumdom sa adlaw sa Huwebes Santo mahitabo usab sa matag simbahan ang paghugas sa mga tiil sa obispo sa 12 ka mga pari isip pagsimbolo sa Christ washing of his 12 apostles. Kini usab ang giila nga labing una nga obispo og pari sa simbahang Katoliko. Kini nga reenactment sa paghugas sa tiil ni Jesus ngadto sa 12 ka mga disipulo niini nga sila si Andrew, Peter, James, John, Matthew, Philip, Thomas, Bartolome, Jude, Simon, James ug Judas. Diin samtang nanghugas si Jesus sa ilahang mga tiil, nagkanayon kining ang tanan limpyo na gawas sa kadisipulo niini ug gitagna nga adunay usa kanila ang magbudhi. Gitudloan usab sa Ginoo ang mga disipulo niini aron magpaubos og mualagad, ingon man mahigugma. Halang doon ang maong adlaw gumikan, gipakita niini ang importansya sa serbisyo ngadto sa tanan. Ang paglimpyo gamit ang tubig o ang simbolo sa baptismo gipakita usab niini ang kamahinungdanon sa Eucharistia, ingon man ang sakripisyo sa Ginoo sa kaugalingon niini. Daghan ang nag-antos sa hilom, nagpahiyom sa gawas apan nakilak sa sulod. Minahal ko mga igsoon, isip inyong arsobispo, gusto nako nga mabati ninyo nga wala kamo mag-inusara sa inyong kalisod o kasakit. Aduna kamoy kauban sa inyong kahimtang. Panahon kini nga maghinawiray kita sa usag-usa. Ug labaw tanan sa Jesus nga atong Dios makigiusa kanato. Dili siya mopahilayo ug dili ta niya pasagdan sa atong kalisdanan. Ang kabahin sa pamahayagan ni Cebu Arsobispo Alberto Abitoy sa pagsulod sa Semana Santa. Ang Huwebes Santo nagpabiling buhi nga pahinumdom sa sugo ni Hesukristo. Ang paghigugma sa isig kaingon sama sa iyang paghigugma kanato. Sa karon nga panahon nga puno sa kalibog, panagbangi o kakulang sa pagsinabtanay, mas labaw nga kinahanglan natong ipakita ang tinuod nga diwa sa love one another. Dili lamang kini pulong, kundi usa ka buhat sa pagpasaylo
pagtabang ug pagpakabana sa uban bisan sa gamay nga paagi. Ang Huwebes Santo nag-awhag usab kanato sa pagpaubos ug pag-alagad sama sa gihimo ni Jesus sa paghugas sa tiil sa iyang mga disipulo. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, mahimo kining ipakita pinaagi sa pagrespeto, pagtinabangay ug paghatag og panahon alang sa pamilya ug komunidad. Labaw sa tanan, kini usa ka tawag sa paghinulsol ug pagbalik sa Ginoo. Sama sa pagtugyan ni Jesus sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan, hinaot atong itugyan usab ang atong kinabuhi ngadto kaniya, uban ang paglaom, pagtuo ug gugma. Ang mensahe sa Huwebes Santo nagpabiling tukma sa panahon sa usa ka kalibutan nga nanginahanglan og kalinaw ug kaluoy. Kita ang mahimong instrumento sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa atong mga lihok ug pagpakabuhi matag adlaw. Mga kabombo, love one another as I have loved you. Ipabati nato ang atong paghigugma ngadto sa tanan, sama sa paghigugma ni Hesukristo diri kanato. Maghinulsol kita og ato itugyan ang atong kaugalingon sa Ginoo, sama sa pagtugyan ni Jesus sa iyang kaugalingon ngadto sa krus aron mapapas ang atong kasalanan. Ang Monday Thursday feature story dalit kaninyo sa Bombo Radio Cebu Newsroom Department. Kininalanga si Bombo Charmy Balingit. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!